Mamahaw ta guys. Good morning, good morning, good morning. Sudan ho guys, oh. Singa na ning bangus. Tuyo. Bangus nga gimarinate. Ako kahimog content kay nakoy lakaw karon. Maadto kog syudad guys. Ako importanteng tuyo. Kubani sa kunito mga unta guys. Ano sa pobre oh. Bangus nga gimarinate. Sinurol. Tuyo. May kalamansi. Magdali ko guys kay basin unyang uli maka dama ko og content. Nangingigan man ko ani guys. Kada bunta guys, mabisi ko kay gandang pa kong baon sa akong apo mo swila. Pahiluna sa iyang mga gamit.
Abay na guys, kay kadali ko. Salamat kayo sa inyong pag tanaw.